Plano sa General Santos City Health Office nga magmuntar og vaccination site sa mga sementeryo sa syudad atol sa kalagkalag. Kini man gibutyag sa buhatan nga wala pa nila makabot ang target population sa mga bakunadong bata ug senior citizens. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Gawa sa seguridad alang sa taliabot nga undas 2022, lakip karon sa ginapangandaman sa lokal nga kagamhanan ang bakunahan. Sumala sa City Health Office, buot nilang pahimusla ng higayon nga dunay panagtapok sa mga tao aron magpahigayon og bakunahan. Gani magmuntar sila og vaccination site sa mga sementeryo sa syudad. Kasado na ang vaccination site nga ibutang sa Acharon Memorial Park nga mao'y pinakadakong sementeryo sa syudad. Kung nasa ng first aid station, ilalagay din po natin ang vaccination station para po yung mga dadalaw sa sementeryo, baka na-miss nila yung bakuna nila, at least nandyan na po. No? So, in short, we're bringing the vaccines closer to the people. So we hope, pag nakita po ninyo yan. Matod sa CHO, as of October 18, ana sa 927,688 ang nabakunahan batok COVID-19, kung asa 414,624 ang fully vaccinated. Samtang 87,037 ang nakapaturok og first booster dose ug 11,043 sa second booster dose. Target sa CHO nga mabakunahan ang 6,912 nga senior citizens aron makabot ang 90% sa ilang target nga 40,745. Samtang ang kabatanunan nga 5 anyos ngadto 11 anyos, 16,839 pa lang ang fully vaccinated sa ilang target nga 66,431. Busa padayon ang panawagan sa otoridad nga magpabakuna na aron makabot ang target population sa mga bakunadong bata ug senior citizens. Ginagawa po natin to para dun sa mga matatanda na hindi pa bakunado, sa mga baby, sa mga bata na hindi pa eligible makareceive ng bakuna. Doon po sa mga buntis, nagdadialysis, may cancer. In short, yung mga kasamahan natin sa paligid na mahina ang katawan. We're doing it for each other. So, Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.